everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Oo, We, nagsulti ko tinuon. Mga professionals nga psychologist o mga spiritual advisors and counselors ang naa dito. mao ba? Unsa man nga institution? Government? Private. O ikaw ang tag-iya. Unsa? Ako? Ako ang tag-iya? Oo, ikaw. Nga dugong ako. Kada sa gunahitabo nga gusto ko muhatag og second chance sa mga bana nga mga salpahis. Ha? No way. Pero di ba, mingon ka man nga ako rin bahala? Kana nga institusyon under na sa foundation sa inyong pamilya. Under sa maong foundation na ang mga charity houses para sa mga abandoned children, mga elderlies, mga rehabilitation facilities para sa mga drug dependents, mga alcoholics, o kanang para sa mga bana nga gusto mag-usab sa ilang kinabuhi. Haskang. Ay, swertiha gud na mga bana. Pero Angel, so far, daghan na kayo mga pamilya nga natabangan sa mga institusyon. Gani, ubay-ubay na niog nadawat nga awards. Gikan sa mga religious o civic groups. Wala ko mahibaw ana. Kada ka naman tagagitry og inform pero di man ka interested. Oh. Mayon ta nga sa sunod nga makadawat sa ni og laing award, ikaw na gid ang mudawat og dili na representative lang. Nanay ko gapila ana eh. Ay, Hunya unsa naman di ay mahitabo ini? But bag ipasabot ini? Magsamok-samok na sabtong kanahan nga Ryan kang Irene? ayaw ka bala ka. Dili siya magpakita kang Irene hangtod nga wa pa siya ma-achieve. Badsyata gini mo eh. Nagplano magani ko nga imo tabangan si Irene pag-process sa ilang annulment? Imo naman noon itong gitabangan ang kanahan? Sorry. Pero dili ko mutabang niya kung wa pa ko makakita sa iyang sincerity. Mailang ni mo pagkailad. Best actor tong kanahang dako. Aw, tingali ako. Pwede mailad. Pero dito sa institusyon, why makalusot? In a matter of one day lang? No. Dili, one day lang, Angel. Orientation lang tong one day niya nga pagstay dito. 6 months to 1 year ang gikinahanglan para nga ma-declare siya nga renewed og matagalog certificate. Ug after ana, every month na dunay follow-up. Pero mahangyo ko nga dili ka musulti kang Irene ini. Kining akong gisulti karon, okay? Wa na lang sa doon ta ka masulti na ako. Aron sure nga why mahibawaan si Irene. Ay, na la. Kumusulti ka, wa ko mahimo. Ngano lagi ni sulti pa man ka na ako? Wa na lang gyud unta. Gusto lang kong honest nimo. Unya, saon ta man na? Honest masad ko. Di masad ko makahimo sa paglimod ni Irene. Okay. Ikaw bahala gyapon. Maro to imong tuyo? Wala ka na ko. Ayaw sa, May lain pa ka tuyo? pwede mo stay lang una ka? Imo naman sa bitaw ni nga property. Oh. Sige na. Isuro na natin ka. Oh. 2.5 hectares kining tanan. O last quarter of last year lang ni nato na fully acquire. Plano na ko nga tukuran ni og resort. Sa may imo hunahuna. Okay. Oh, Ngano ingon ana man ni mo expression? Ngano ka? swertiha gini mo eh.
Swerte gid kay ka. Dili ko makahimo sa pagpanikas nimo. Wa ra man gid unta kay paki. Wa gyud kay lain nga gisulti gawa sa okay. Sa pamadayangan ako isulti. Di man ko engineer. Di sad ko architect. Sa mayangan ako isulti. Okay. Wala gyud kay angay isulti. Ako ray bahala sa tanan. Suma sa imong gusto. Mao gyud. Ikaw ra may kaybaw sa angay buhaton. Seriously. Kinahanglan gyud ko nga healthy kanunay o ligon sa kanunay. Oh. Kay kinsa na malang unya imo sa ligan kung mawa ko. Oh. Ayaw ka bala ka? Pagamping ko. Para nimo. Unsay? Excuse ka dali. Ako sa nito bagon. Hello? Usa ba ipasabot ato yung kisulti? May gipamati ka siya. May sakit ka si Marvin? Di mo ko mahimutang. Nganong inglato man ang iyang sinultihan? Seriously. Kinahanglan gyud ko healthy kanunay. Ug ligon sa kanunay. Dili naman noon ko mahimutang ini. May gipamati na ka siya si ang lawas. Overwork na ka siya. Ay, ilang paras utok ko eh. Ganun isulti man siya ganyan adto. Nga naman ka. Sakto ra kaniya akong buhaton. Ngatan siya og food supplement. Pwede ra ba yan ako ipa-deliver unta? Pero, gusto lang sa ko makakita ganiya kung okay ra ba siya o dili. Bahala na ni. Musuod lang yun ko. Dari lang ni akong motor. Safe ra man ni din eh. Oh, uy, si Ryan. Siya ang pag-organisod sa building. Ay. Lapting siguro mo ato gito siya ni Marvin. O, unsa man to yung danga box? Hindi pwede nga mag-abot mi sa opisina ni Marvin. Di niya ko kapugong. Musod na lang ko anang kafe. Unya na lang ko mo ato kumukuhas na siya. Mayong buntag, attorney. Oh, Ryan. Nialagi ka? Wa ko makadisturbo nimo, attorney. Wa ra. Gikan pagi kun human og meeting. Hapit naman udto, attorney. Invite to nung takag paniud to ako. Akong treat. Nadawat mo kong trabaho, good. Mao ba? Oh, congrats. Doon nga ta paniud to, ha, attorney? Way problema. Wa talago kay nalang ko'y tiwason gamay. Lingkod sa dia. Okay. Attorney, tuwa day. Nakoy da. Food supplement ni, attorney. Uy. Pangpadugang resistensya ba? Nagtagad ka pang yun. Pero salamat. Ang gamay ra kay ni sa imong natabang na ko attorney. Wanay problema. Sige, lingkod na. Doon lang ko'y tiwason. Okay, attorney. Kaya sa ni gawas ni Ryan, eh. Di pa suod ka siyang trabaho ni Marvin? Askang! Huwag man ko maka-warning niya bahing ini. Ay, magkalakot, eh. Mato na lang kong Irene, eh. Magtungan na lang kong lunch niya. Padong na gid unta kong mo-chat nimo kay invite on ti kag lunch. Sweldo ba ron? Naunhan man hinuon ko nimo? Ay, way problema, eh. Ikaw lang gud gihapoy bayad. Sure. Di ba? Pero diha lang ta sa duol-duol lang mga on kay trabaho pa baya ta. Ay, nga nang mag-uol man ka nga, naman ko'y motor. Nabra ko'y extra ka helmet, di ba? Sige. Sige. Ikaw lang pagbuot ko na sa ta mga on. Okay. Irene? Oh, Ay, niya ka man sabdi ay, Angel.
Ano di ay? O sabay mo tuyo ni Irene? Mangaway na sad ka? Mamasangil na sad ka? No, dili. Kon pangitaan na sad ko nimo ni Ryan, wa ko mahibaw kon asa siya. Og dili ko interesado hain siya. Irene, sorry. Iga. Kamila karugod nga nag-sorry kang Irene. Sorry nga na masangil ko nimo. Nadala ko sa kong gibati ato nga time. Nya sa maroy mo tuyo. Nga nang niyaman ka. Nga nang nagsamok naman sa kang Irene. Tabangi ko nga mo balik na ako si Ryan, Irene. Uy, Iyo kong gibiyaan. Sakit kay nga akong dugan. Dili na ko kaya nga mawasya na ko, Irene. Dili na ko kaya. Tabangi ko, Irene. Please. Tabangi ko nga mo balik si Ryan ako. Tabangi ko. Hoy! Ibig ni mo. Nalipong ka ron na? Ang asawa gi pangayuan ni mong tama nga mobalik nimo iyang bana? Wow ah! Wow na wow yun! Please, Irene, maluoy ka na ako. Please, tabangi ko. Tabangi ko. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.